Nagpablatter sa kapulisan ng insidente sa pagkawagtang sa usa ka campaign tarpaulin sa lungsod sa Consolacion. Ang kandidato pagka-mayor nga si Blisilda Bingelvillo mao'y nagpablatter kagahapong adlaw Pebrero 26, 2025. Human makadawat og mensahe sa usa ka concerned citizen kabahit sa pagkawagtang sa campaign tarpaulin niini nga gibutang sa gisarad na nga Food Savers Mart sa maong lungsod. Gipadayag ni Villo nga aduna siya pagtukod sa tag-iya sa nahiskotang tindahan sa pagbutang sa iyahang campaign materials. Subay niini gihulagway ni Villo nga usa kini ka political sabotage batok kaniya. Sa pagkisusi-usab sa team ni Villo, matud pa sa mga habal-habal driver sa maong lugar nga ang mayor sa lungsod nga si re-electionist Teresa Nene Aligado mao'y nagmando sa pagtangtang sa iyahang tarpaulin. Wa pa hinuon matino kung muduso magreklamo si Villo batok sa mayor subay sa iyahang pagpablatter niini sa kapulisan. Samtang sa habig ni Mayor Aligado gipasabot niini nga iyahan na lamang legal team ang motubag kabahin sa isyu. Alang sa IFM, balita sa buntag kini si Idol Chixie. Di kapungan sa paghatod sa nagunawag labas nga balita. Tatak Karamen, Tatak IFM, balita.